Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ayaw lang taw kulataha si Jessa dong. Kundo na mo'y away karon, lalis lang mo dong, bahalag magbuntagay mo lalis. Ay kabala ka ma. Magpugong ko tamas kung mahimo. Isisabi niya cellphone. Asam ka rin babayana? Jessa! Jessa! Alex, Nausam ka? Nga wa pa mo kang pauli, ha? nabisi lang ko din sa tindahan. Nagkunauna ako kung unsay atong ibutang sa atong extension. Mahimo bag dili ka magpalabit, Jessa? Ug mahimo ba nga dili nimo i-off ay mo cellphone? Sorry Alex. Um, ani lang una tingay ko matug, Alex. Mahimo ba? Naglikay ka na ko unsa. Alex, mahimo ba? Di lang una ta maglalis. Gikapoy ko. Dili mahimong likayan ko nimo, Jessa. Sam ka? Ako'y maburyo ning atong gibuhat. Mas gipalabi pa mahinuon nimo ning imong negosyo kay nako. Maulang ni ang paaki nga malukat ako si JR. Ayaw kalimot, ana, Alex. Basag di una ko. Dili mahimo. Maulit ta. Dali na. Aray! Alex, unsa ba? Anila ko din matog. Unsa man? Gusto kang pamukon ko ning istante ning imong tindahan, ha? Ha? Alex! Alex, ayaw! Ayaw na pumuka! Ayaw! Dili ka gustong masuko ko. Ayaw sab kong ibaliwa lang, Jessa. Misugot na ko nga dita magdog. Pero ayaw pagpalayo na ko. Kasabot ka, ha? Okay. Okay, mupaulit ako. Ayaw na nagpamuka ang mga estante, please. Kaya ba? Imo pa mong pasok, onoy? Dali na! Maulit ta! Adto ka sa bahay matog. Ug dili dinis tindahan. Kasabot! Tanawa, may lagom ka na sabsabok ton. May samad ka pagid sa suwang. Nalagputan sa bildo kagabi, ima. Mao nga mo sayo ko kay may buak dito nga estante. Pananghid una ni Alex. Natuog pa siya, ma. Ikaw nalang sultin niya nga misayo kog lakaw. Papasa lang siya sa tindahan kung gusto siya. Ako'y bisuki naman ni Chase ang Alex. Ang ako lang kung mabunog lang ni siya sa kagahis yan, oh. Diha, anak lang na diha ibutang palihog. Ipanglabay na dito sa gawas ang bildo, Mercy. Palihog. Kisa mo kanina nawag? Si Bob. Hello? Bob. Hello? Hello, ma'am? Oh, Sorry kayo sa ako na himugapon ni mo, mama. Di na tumawsa, ma'am. Sorry kayo. Pasaylo atahon ko, ma'am. Di lang ko makaanha, di na. Maunawag lang ko ni mo. unsa? Nganong dili ka naman makaari? Nasuko si Sir Andrew sa akong gibuhat, ma'am. Nga paghawak na ko ni mo. Nasuko si Andrew? O iya kang gipapahawa? Wa, ma'am. Wa ko niya papawa, ah. Kuan lang, gidid ano ko niya nga makaanha diha sa imong tindahan. Ma'am, usbon ko. Sorry kayo. Nadako sa akong gibati.
sinabi ko nimo, ma'am, nag-crush na mo ko ni mundaan. Mao nga, oo, ako makapugong gahapon ug nahagkan ka. Sorry ha. Magkita ta. No, di na mahimo, ma'am. Masuko, Sir Andrew. Gituok mga di ko gahapon. Unsa? Katapusan nila na itong panagistorya, ma'am. Usbon ko. Sorry. Gipasaylo na ta ka, Bob. Salamat kay ma'am. Sige, bye. Sige, bye, Bob. Gituok siya ni Andrew tungod siyang paghawak na ako. Marcy, mula ka una ko, magpalit kong pagkaon. Kamu na'y mahibaw din sa tindahan, ha? Yes, ma'am. Dili mahimo nga buhato ni Andrew kang Bob. Dili mahimo. Oh, Magsulti ta, Andrew. nganong niya na masugaw? Magsamok-samok ka na sab nako. Nganong imo mang kinidaan si Bob nga mo imo deliver sa mga items sa tindahan? Misulti gid siya nimo. Nangayo siya pasaylo nako. Nanawag siya sa cellphone. O misulti siya nga di na siya ang imong gi-assign sa tindahan. Makaayo nimo akong gibuhat. Dili ko gusto pahimuslan ka sa laing. Gipasaylo ko na si Bob sa iyang gibuhat. Oh, Busa! Ibalik siya sa iyang trabaho! nakagusto ka kang Bob? Nakagusto ka siya paghawak nimo? Nga naman eh. Nagpangita ka na gud ang butanga? Ngay panghagad man nimo imong kaugalingon? Oh, Bastos na gibisan ng saon, Andrew! Nga nung gusto mong gito ni mong pasakitan, ha? Usa mong ako sani mo! Nga nung nasab na masag ka! Nga nung dili naman ikaw ang Andrew nga kung nailan dito sa beach house! Ha? Hoy, Andrew! Bisag unsa pa akong buhaton sa kong kaugalingon, why magbuot na ako? Og mahimong ipangagad ko nga akong lawas ni bisan kinsa nga makatabang na ko sa pagkuha sa akong anak! ana ang ayaw gibuhatan, Jisa. Dili mo may mong hugaw-hugawan imong pagkasawa. Dili ta ka ba na? Busa wa kay katungod nga mubaon ako! Higala ko si mong bata. May katungod ko. Higala ka lang! Higala nga way hinungdan! Oh, dili. Dili. Sorry. Kayakan ko niya. Sa katapusan, giyakan ako ni Andrew. Ug mubiya ako din eh. Nabuang ako. Ngano ba ako kapungi ikaw kaugalingon ka ganiya? Nahaggan ko naging pag-usap si Jessa. Walang ta siya minumduman sa akong hinagkan. Walang unta. Naunsa man ko kanina. Nabatuman ko sa diyang gihakan ko ni Andrew. Ug ang iyang hinagkan ako. Mura og dahil tabo na ni. Familiar na ako. Ang iyang hinagkan. Ang iyang kinunitan. Ang iyang hapil. Ang kaumot siyang kininawa. Pareha sila sa demonyong manlulugos. Dili ni tinuod. Pero dili ba ito bang malimtan ko ang demonyong manlulugos? Siya ang una kong kasinatian. Siya ang nakuba sa tanan. Nga naman eh. Nga nang parehas man sila si Andrew hinagkan. No, di na ako gustong mainumdum pa sa manulugos nga pangason. Gusto na ako siyang ilubong sa kalimot. Pero unang hikayon nga nahinumdum ko sa manlulugos. Human sa pila ka tuig kami labay. Si Andrew, ang hawk ni Andrew, ang nakapahinumdum na ako sa salpahis nga manlulugos. Nga
Nganong parehas man sila kinakan o kaumot. Dili. Dili mahimong mahinumdum ko sa rapist. Dili. Ngano man ako kapungi akong kalagot ka kaniya. Anong nahagkan masab na ako si Chessa? Takot ni sayop. Usaw naman lang kumahinom siya na ako sa dito pa mi sa isla. Usaw naman lang kung makaila siya na ako. Nga ako ang bangasong rapist sa isla. Dili lang unta na mahita mo. Dili lang unta siya mahinom to. Nahinumdum na hinuon ko sa rapist. Tungod ni Andrew. Salbahe siya. Pero klaro kayo nagselos yan, Papa. Pero kung importante ko niya, dili yung tako niya pasakitan. Dili yung tako niya insultuhan. Magkalagot ka, Andrew. Magkalagot ka! Nag-inom ka na sab, Chessa? Alex, Saan sa nagibuhat mo? Pero may inom naman sa ka. May nakahasol na sab ni mo, unsa? wa, Alex. Ganahan lang ko nga mo inom. Ayaw, pamagat! Alex! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!